founder sa maong Catholic Church? Si Jesucristo. Sa Matthew chapter 16 verse 18 nagaingon, ikaw si Peter, ani nga bato? Pagatukuron ko ang maong simbahan. Ang meaning sa maong bato, mao si Jesucristo. Nga siya og siya lamang ang mutindog ni ani. Siya lamang og siya lamang atong pagatuuhan. Og wala nay laing mga tao paunta nga ato ang pagatuuhan. Pero nalinglat ang tanan kay tanang reliyon. Piki! Nagmug na sa maong Roman Katoliko nga maong akong religion. Maong Roman Emperor nga si Emperor Theodosius adtong 380 pagkahuman sa pagkamatay ni Jesucristo. Makita na to ang tubag sa 1 Corinthians chapter 3 verse 11. Nga walay makabuot-buot og tukod ni ani kundi si Jesucristo lamang ang maong pundasyon sa simbahan. Sa Matthew chapter 7 verse 15 to 19. Nga daghan na kaayo ang nagpakaron ignon nga sila si Kristo ang pangulo sa mga sikta sa mga kasimbahanan. I respect my religion kay mayo akong namatan. Pero Lord, pasayloa sila kay wala sila nasayod sa ilang gipangbuhat. Nakasulat, hinagiban, pulong sa Dios.